Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Ma, ipaandam ni Yaya ang guest room. Kay adto mo star si Andro. Ha? Siya ang mutabang nato nga malukat sa JR, ma. Unsa? Sige na, ma. Bay, si mama, akong ugangan. Ay, sige dong. Ako na lang tong ipaandam ang guest room. Hain telepono nga tawagan sa kidnapper. Sunod na ko. Alas 9 na sa gabi. Saan naman kinahita po? Alex? Ma? Kinsa ka? Nganong niya ka sa... Oh, ikaw? Nganong niya ka sa amo? Siya ang ako igala nga mutabang nato pagpakigsabos sa kidnapper Jessa. Siya si Andro. Nainumdum ka sa kasino? Oh. Ang telepono. Ayaw, Jessa. Pero tingali ang kidnapper ang nanawag, Alex. Gikan karon. Siya lang ang makiksulti sa kidnapper Jessa. Si Andro lang. Mister Andro lang. Andrew, di ba lang ni mo tubagon ang telepono? Alex. Mahimawag mo na doon sa gawa sa imong asawa. Dili. Gusto ko makabati sa inyong panagsulti. Jessa, kumana na lang nato siya siyang gusto si Andro. Naibahol na siya siyang buhaton. Please, ma'am. Okay. Okay. Andro, sultihin lang niya ako sa inyong ipinagsultihan. Hello. Kinsa ka? Ganong ikaw ang bitubag? Hain si Alex. Kumusta ang bata? Hain si Alex. Gitugyan naman ni Alex ako. Gikan karon. Ako na inyo ikasabo sa tanan. Kung mauna, paandaman na si Alex ug 3 ka milyon. Wala ba na ihangyo? Kung mingon ka ni kong 3 ka milyon, 3 ka milyon na. Kung dili ko magunitan ang 3 ka milyon, human sa 5 kadlaw, isod nagkahon ang o sa iyang anak nga mo abot niya. Relax lang. Tense ka na kaayo. Relax. Wala ko'y panahon sa papakiksulti mo. Andaman ninyo ang 3 ka milyon. Oh. Kung kinsa ka mang animala ka, magmahay ka. Kung ganun ako pang anak ang gikidnap mo. Alex, giunsa naman ka sa mga kidnapper nga itong anak. May mo bagtili una ka magunaw na anak, Jessa? Gusto na ako magkunitan sa JR, Alex. Gibingaw na kayo ko sa bata. Makadlaw kita ka sa kidnapper. O gila nakuha ng 3 ka milyon. Wa ba sila madaghangyo? Nga paubsan sa 3 ka milyon ang ransom, Andro? Ipasagdan ko lang na sila. Gamangandol sa 3 ka milyon. Sige, Jessa. Sold na si mong kwarto. May sabutan, Miss Andro. Lima ka adlaw na lang ang tagal. Oh. Gusto na sila magkagunit sa 3 ka milyon. Usay plano mo, Andro.
Paabuton ko ang sunod ng tawag. Mao ba? Lukaton gyud mo ang bata, Andro. Di kinahanglan, di ba? Kung di na ko mailhan ang mga kidnapper, ang mga salbahis. Ang mga animal. Nganong ako pa man gyud ang nakitaan nga hasulon. Sige. Pahuway na lang mo. Ako na mag-atang sa telepono. Mulakaw na ako. Ikaw bahala. Kinahanglan makapangita kog tabang aron may kapuno ko para sa ransom ni JR. Pero, Alex, kinahanglang wala mahibaw sa itong mga plano. Ay kabala ka. Way may baw ini. Sige. Mulakaw na ako. Bisan ang saon. Wa ko'y salik ng higala ni Alex. Pero manong iyan ang malagitugyan na ng tawhana ang pagpakiksulti sa mga kidnapper. Sa pagpakiksabot sa mga kidnapper. Si JR. Sa naman kayo nahita po ni JR. Wa ba ka ni pagkutmis sa mga kidnapper? Unsa man na day? Unsa ba na bata? Ay, daoy, sir. Nangita man tingali ni Sinan. Dili man matulog. Kinahanglan magatulog na siya. Aron di siya magasun. Unya, unsaon man lagi, sir. Nga wala man gyud na matulog. Pagitag pagi. Umay mo, iduya na. Aron dili butdan sa tiyan kanila. Tut. Uy, Usaba ang bata. boss. Day, isuod sa pikas kwarto. Kung iduyan, aron makapahuway na siya. Oh, sir. Ay, dali, dudong. Mayo. Kaya nanawag ka kanihas bay. Boss, kinsam tulog katubag. Nakalitan ko na. Sorry nga, wati ka kasultihi. Bahay ni Andrew. Siya nang mubayad sa ransom. Ug siya ang makiksabot ni Mos Biniranay. Mo ba? Pero ayaw gyud pagsugot nga mohangyo siya. Kinahanglang 3 ka milyon ang iyang ibayad sa paglukat sa bata. Oh, mas mayan ang 3 ka milyon. Kay, dako kay na. Sige. Gustoy mong gibuhat nga gitagalan nimo siya 5 ka adlaw. Ya, usay sunong baton, boss. Paabuta ang 5 ka adlaw. Ug kuhaon mo ng ransom. Okay. Si JR, palitig tambal sa panuhot. Basin gipanuhot ang bata. Unsa man? Wa pa ni garas bisan gamay. Waman, boss. Good. Amping yang akong anak ha, Marco. Dili ko gusto nga may garas siya iniglukat na mo ni Andrew kaniya. Oh, busing. Ug mao ni ang dapit nga mag-abot ta og si Andrew. Uban sa 3 ka milyon. Pero, usaon naman lang kung dunay mga polis nga mo apel, busing. Relax. Humani mo kuha sa kwarta. Ipasa ni kang manang. Ug si manang na ang muhatag ni kanako. Ug ikaw, palayo dayon din dapita. Nya, ako bahin. Kuhay tunga sa milyon ng kwarta. Ug makabiya ka na. Ini dapita. Ug ayan ang pagbalik bisan kanus amar ko. Okay. Sige, mao na to. Magkita na ta human sa 5 ka adlaw. Dilikit ko makatog. Panikamot ka magkatuog ka, ma'am. Naa ka pa daydi sa sala. Kinalabantayan ko ang telepono. Pero may bago ko sunod ka plano sa mga kidnapper. Unsa yung gisulti ka ganiha? 5 ka adlaw lang yung gitagal. Ipalukat na niya ang bata. 5 ka adlaw? Unya wa pa ko makakita ni Alex kaya doon ay kwarta nga kita din sa bahay. May ginakaw siya. Basig ang kwarta na kini. Sa imong huna-una. Giunsa na ka sa mga kidnapper karon ang akong anak.
sorry kung nangutan ako ni mo ini. Pero Tigasabot ko. Gusto ka magkapati mga positibong butang. Kalahigaw na. Bahin sa imong anak. gusto ka. Wa ko makasabot sa kong gibati karon. Mura kong mamatay sa kulba. Nado ko nga, kanagilak na rin maayo si Junior. Unya kipunala niya sa kidnapper, kanili makaando sa kasaba sa akong anak. Ayaw pag-una-una, anak. Pero dili kalikayan nga magkauna-una ko, anak. Tuwaan nila nga akong anak, ug mga nautan silang tao. Isaad ko. Kuhaon tang imong anak. Pero wa na'y kwarta si Alex. Dako na kayong 3 milyon. Tingalig digin makahatag si Alex para sa bata. Tingalig ba't yun ganila nga akong anak inigabot sa 5 adlaw nga dili na mo balukat ang akong anak. Panumpa ko. Makuha ninyo ang inyong anak. May mawag. Diyan ito na ka. May importante ko tawag ito bagon. Okay, ako na yung mabantay sa telepono. Kung mabagta ang telepono, ayaw tubag ka. Tawag ako, okay? Okay. Sige, diyan ka una. Hello? Ginoo, tabangi ko nga malukat na mo ang akong anak. Hello? Oh, kumusta mo na ko? Kumusta? Unsa? Way kisaw mga bagi-itang kidnapper? Mo ba? Unsa imong nauna ni mao kidnapping? Unsa? Oh. Ha? Dili mga profesional ang buhat ini? Sigurado ka? Okay. Mutuo ko nimo. Ato lang na ni sekreto. Oh, to. Doon ako ipa-imbestiga nimo. Si Alex. Ako higala. Subaya ang tanan niya mga rakaw. O sige, bye. Di lang mo gusto ako magduda. Dili lang taon. Oh, may nanawag ka. Tubagon ko pa kanina. Kining natawag ka. Bahala na. Ako na lang kining tubagon. Ayaw ito baga. Ako na. Hello? Andro, nanawag ba ang kidnapper? Wa pa, Alex. Hain ka karon. Di ako sa bahay sa kuhigala. Namasin ko nga makawang ko kwarta. Mo ba? Unya, mauli ka ba karon? Nangita na si Jason mo. Ingala siya nga mupauli ra ko karon. Importante kayo nga makawang ko kwarta para ikapuno sa ransom. Sige. Ako siyang ingnon. Sige. Kung manawag kidnapper, hangyo siya nga 2 milyon na lang. Anong dali ra na itong mapangita ka ng maong kwarta. Oo, sige. Akong suwayan. Sige. Niya na ako higala. Sige, Andro. Ikaw lang na ibahala sa kong pamilya. Bye. One shot. Scotch on the rock. Sorry, Andro. Pero kinahanglan ako ni buhato ni mo. Total, ako ang nakaingon nga nahimo kang tato karon. Akong kwarta ang nakaingon. Pusa. Kinahanglan akong kuhaon ang angay lang nako. Apil na ang tubo.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!